Masong adlaw ng tanan guys. Karon na aglubeng ni Idiboy. Wato na midan turon. Mangihat ha? Mobat rata kay hindi betul lain highway agi. Moabat na laman mi kay basin og tuwas highway gi agi. Kay lisod man gud darig agianan dares ubos. Sorry day. Lisod agianan dares ubos. Kuan agagianan narang kasuka. Ngal. Buho magagianan dadto. Moto na mi guys. Abat na laman mi. Karon na ako ang Idiboy. Manas sang ihatod sa isang lubeng. Kamera tulo sa pag-April. Ya, to na miya. Kita-kits na tayo to guys. A few moments later. Yan na si Idiboy guys. Yan na mismisteryo. Si Idiboy. Mag-dialysis. Mana si Idi? Apa kah? Dali. Ano ang kamu sa kay Mas? Uy, mas Idi. Ha? Kaya mali ko katuog ato nang ihatid ani. Si Manoy nagsulo-sulo. Guys, hatid na si Idiboy. Wala si Idi. Sila si just pantihon guys. Aray ka po sa amin. Di patong na rin sa daras lang nanay. Nang tangan. Nagjo kay sila? Sita, igo. Sita. Abot mo naman po. Highway to. Abutan mo sityo na. Tambak dito. Kira. Grabe way undag buto gigan balon. Sige, sorry sa pang nuslok. Para sila. Manila o magana. I-restart mo ito. Restart ka din. Ha? Ano nangita din discount ka Wala si Idiboy. Lagi. Masipag para hibog di man din manaway ko. Dito pa di pa man dugay dito sa tinjuk ko. Pila ka gabi ito. Wala, naka-vlog pa may sa Domingo. Na ha. Aron na. Lagi, inom ko. Bawa kinabuhi. Hibaw ang gadget. Dito man kasi sa to. Padiwag manahag ko. May isang motor na nakasagam. Wala si Idiboy. Sugod na guys, pantiyo. Sur na gadget ang ito kuno na namilit ni imong kulungan. Hindi na ta magkita. Dong. Last na ting kita. Huwag na tayo puro dyan mamata. Okay, last na. Na? Di pwedeng na na, tabunan na na.
Parang makabuutan na nila kasi parang Karani. Buutan na nato. Di na mabog si Udi. Alasang. Para mo utro naman si Janamo. Kasi ibo kasi kumain abe. Kumain ako kapas na. Pakulit mo. Ay, gano'n. Palmaron na nga. Tiga-tiga. Di man mo. Si Diboy. Wala tayo mahimo ba? Susugan mo kung pagkatao pero nagatuod na ang luha. Tapi dia yang lagi saya aku kata. Manipasaway. Dito awal di mo ka. Dito ba? Mauna, mamatay. Mamatay. Mampud siya. Buutan din sekarang wala magpasawa. Kuha tag buwak ang ibutang adya. Ini. Ikaw atong utos bahay magkuanan. Pag kita kay kuha ra ba gilang kunti. Mga tora balis bahay kanon nay. Wala man. Ay na. Pas ko buwak guys. Ito na Jimmy mo siya no? Kadang Diboy. Ito na Jimmy. Ni. Ito na Jimmy siya no? Okay ko. Pwede hagi. Kuan sa iya. Si. Papang ko nas papang mingaw gid kinisa. Di buong ka gid na. Di mingawa dito. Mo na makabibos ate. Mo lagi. Dining tingaw si Ja. Mas Dewa na mo na. Dito di ko sabihin unido Nanarbaho to siya. buwan ko no. Mutik saras idi ulo kita. Lampod. Ihagbang sa pagkuhag buwak to ate. Ti. Pagkuhag buwak to. Hagi mong kapare sa Sabre? Kiraan si tay. Isa man ko ng partner. Partner sa sasaw, di ba ti? At basa atos bay, grabe kasi nilang sino ako. Bangan. Di mong partner. Kaya no. Dito na gabi. Das vigil. Gan hilak di ba? Laki di naman na ito makitaan. Forever nang di makitaan. Abi mo, rita mo hilak kay ngano to na sa kuha sa Ginoo. Ay, Ito, kulitan. nakal... Lami ginayang kamatayon kay wasa kay baw. Ikaw naman lagi mong mamaday. Ikaw lagi mong mama to. Napahilom-hilom mo naman di ay. Matining isang... Ngaranas tiging-ging zin. O di mo na rin yung paaso ay nagawas no. Anaan. Nga na na. Dalam ko buwak. Ano si Diboy? Padadon sa imong lakaw, Diboy. Do-doawon naman ka na mo, Dani. Swindy guys. Ano sa mamalik naman ni Papa? Hintay namin yung 9 days nito sa Kasi yam ni sa ako ano. Di ba na pechin ko? puntahan din namin yung kung saan siya na ano. Dito Siya. Tapos lumangon. Nawahi agko ano sa partner. Mo na makabayad sa silang Diboy kay parehas mga kuan, pang kagara. Hala.
Frustrated mo. Ako mo tambak ana din ako sa tinmunder. Asunto di kwaho. Level. Asan to di ko? Kuha na sa glapida pun. Na si Riboy nagpahuway na. Pahuway na si Riboy. Na namin Riboy kay tanda-tanda laman minimo dani. Nagkuhan niyo, paglaban kita. Ang isang Inday Wildy, mo balik na raban ni Humas 9 days. Yes, Humas dang siya. Balik na silang Manila. Tumarikina na si Inday. Amping naman nito dahil. Kita rata dari puhon. Kita namin dari puhon guys. Makasyon sila buhol. Makaabot pa kami fiesta pati sa birthday mo. Di pa ni Lola mo. Iba na sila. Di na dyan siya mo po ano. Nag-uol. Sige mo nag... Sige mo zagkik. Ano lagi? Nabalak ka siguro po siya. Hindi. Para to kay abog. Ganun na uwahi man ka. Di sa baday ka ng uwag. Paminaw sa Di niya. sa ka ng uwag gabi eh. Ha? Di sa ka ng uwag. Nawa man ka. Nagawan ako may idiboy. Aw, hani ba di nag-date mo gabi eh? Aw, siya. Hani ba di Binzi. Paulong kay. Long, oh. Hindi laman. At least, pangari. Ano yung papay na? Day. Day. Muna nami. Buwan ng atap. Sa kaba. Binzi. Anak salaman na insong inahan. Uy, puli na ko. Salamat ate. Wala nami. Nice to meet Kita na ta pohon. ate. Nice to meet you. Buwan na pud me. Dahil anak ni Idiboy dia si Juan Squad Inday Wildy. Wilde. Inda si Dongdong. Ingit ka na kay. Wala tong papa. Si Wilde o si Dongdong. Amping ini biyahe. Binzi. Uli. Salamat. Ganggang ni. Amping mo. Pang, bye pang. Bye-bye. Bye-bye nito. Ito na may iri boy. Tandaan lamang ka naman dani. Luan. Grabe siya kita no. Te, tanate. Ingat ko. Ito na may guys. Managlubong sa idi. Ito na guys. Napahalang na naman sa idi boy. Napahalang na sa idi boy guys. Dali, agi isang partner sa sayaw. Ano ni kapartner? Wala kay kapartner. Kaya napahuway na mag-imong partner. Iya, makakaon. Siguro, pa, sunod buwan. Badi hati, aw baga sa pud kay napapay mo mga anak. Gagmay pa. Uy, dagko na na sila. Mas kanang idi kay dagko naman sa mga anak. Ako, may pa, dagko na manggot. Ay, nagamay pas luy-luy uy. Ang partner guys. Makamingaw kay anay mukalit og tungha adto sa bahay magkanta-kanta. Ay, makauma mo li lagi. Ito. Makilak mas papagabril di man nila kayong muli kay ngawon man sa isang best friend. Ha? Sakay ko, tutumain doon. Masak.